What's up mga mari mga pari, happy Monday ka natong tanan. So karon day nga adlaw na dawat tanan ko ang akong gi-order online nga shorts og square pants. Okay, talagsa ra man gud ko moadto sa gawas aron mangukay, so diri na lang ko nipalit sa online. Mga pambalay ni siya mga mari og mga pari. Okay, atong lantawon. Okay, sa mao din ang ato mga shorts sa akong gi-order is yellow kay daghan namig red. Pero red man ang niabot na hotdan siguro og yellow. So nipalit mi og 5 kabuk short. Good for 1 week na siya from Monday to Friday. So di na jud ta maghubo-huboan ni mga adlaw, libre na ta og sapot. So nipalit pod ko og square pants na siya long, na pod siya 3/4. So, ang prices ani kay 85 to 100 pesos. Okay, libre na ang atong pagpanyanggi, pagsudoy-suroy og pangmarites og uban pa. So, maora to nga akong ika-share ni ining adlaw. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Goodbye!